Unang higayon nga nakalaag ko diring dapita kay kaning lugar makita ko ra ni sa una sa social media. Maong karon personal na gyud akong makita kung unsay naa. Pero before ko misulod diha, ni bayad lang una ko diri sa ticket kay namang gud ni entrance fee tag 100. Unya sa akong pagsulod ni bungad gyud sa akong duha ka mata ang iyang kagwapa. Sa iyong ngiti ako'y nahuhumali. Pero di na ta mag-iskot ana kay basig na natoy tag-iya, mapaol pa ta ning kalakiha. Grabe, di gyud kamahayan ang maong lugar tungod sa kanindot og kapresko sa hangin tungod kay gipalibutan kini sa mga dagko kayong mga pine tree. Ang gibati na kong kakapoy sa biyahe og kasakit sa akong lubot og nilingkod sa motor tungod sa kalayo sa maong area sa usa lang kapag pamilok nawala gyud dayon. Ang nakanindot aning area kay grabe gid mong daghanag rides si mabaw, ride sa ubos, magdepende sa imong kakursunada ug magdepende sa imong kaisog, labaw magdepende sa imong bulsa kay kada sakay magbayad man. Sama ana nga rides, simple ra kayo na. Pero kung gusto gyud kag ma-challenge pag-ayo ang imong kinabuhi ay naagid po'y ilaha kung naagid po kay kwarta. Unya kay bag-o pa man ko nakadawat og sweldo sa YouTube, naagid tay kwartang ikabayad sa ilang mga rides maong ato po ning testingan kaning gitawag nilang zipline. Awa mga kaidolo, nanay safety gear. Bisag nanay helmet akong ulo pero maniguro ta ning gahi. Pero namig mga bumbiro ani. Unya kay nakasuot naman mi anang among mga safety gear mo gisakay din mi silang sakyanan paingon didto sa bukid kay didto mi manukad og lupad paingon sa ubos. Unya pag abot na mo diri sa imabaw, grabe na mo ka excited perti na dagkuha na mo ngisi. Pero nami isa ka kauban nga ang iyang dagway di na mapurma tungod sa iyang kabalaka. Ang kaisog sa gawas pag abot sa sulod ay wala ra. Pero ayaw mo kabalaka og ayaw mo kahadlok tungod kay ang ilang mga rides diri sinigurong safety gyud ka. Sama anang iyong nakita na ako sa tumoy sa kahoy nag-agi-agi naagyon sa tunga sa lasang experience pa imo di mabasta-basta sulit kayo. Grabe kusog ka mo lupad mga kaidol. Murag yung tinuod nga Batman. Experience kusog kayo akong lupad. Pero sa tinuod lang mga ka-idol, before mi ni sakay ana, naagid mi Weber nga gipirmahan, wa ko kabalo kung unsa to. Ang importante ni pirma mi aron makasakay mi. Kaya pag human na mo didto, nanganhi mi diri sa ubos, diri gid ako nakita nga dagan pa kay rides nga angin sakyan, hayahayag dagag kwarta oy kay tanan rides ma-experience gyud ba. Unya samtang galakaw-lakaw ko diha, nakakita kog dako kayong balay sa lawa-lawa. Unya perting daghanag mga lawa-lawa nang umbayot mo nagdali-dali kog duol nagangad-hangad po dayon. Namasin ba basig makita tag mga bae nga lawa pang patambok sa mata pero wa may swerte kay mga laki may naa. Maong mianhin na pugo sa laing area. Unya sa akong pag-abot na ako'y nakitang duha ka tawo nga gibitay amot unsay salaani nila. Patay na. Okay ra mo dai, okay ra?